So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kyla. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fallen for You. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Bekining sa kababay nga taga Lawaan, Dalisay City, Cebu. Ang ato matitampo, nagdasingan nga Kyla. Recorded by Radio Mo TV. Kala, sige na. Sugtan ako. Wa palagi kaayo ko makailani mo, Teo. Nga nung day o magila-ila sa tanga. Uyab ta, di ba? Yung nanak ko nang nag-uyab, mag-ilanay. Mapibila ko naki-chance ni mo. Sige, good. Basta isaad na ko ha nga dili ka magbinuang. Kung magbinuang naman lang gani ka, sultihi ko. Kay dili ko magduha-duha og pakigbuwag nimo. Di lagi na mahitabo. Promise. Teo, kadiyot lang. Ano man? Sa'yo problema. Dili pa pwede ka na may tabo na to. Ha? Ano man? Natural naman na. Uyab na ko ta. Masipyat po niya to. Ay, hindi lagi. O kung masipiyat man da, ay kabla ka. Di ta ka pasaktan. Promise? Promise. Saligi lang ko. Hmm? Okay? Kano nagsige ba kong suka? At kinuo ko. Dili ka ako maptos. Magpiti ko pa sigurado. Diyos ko. Positive. Unsa? Mabdos ka? Oo. Oh. Theo? Hello? Nga naman kamutingog. Tubag ako, uy. Sorry. Kasi buhaton na to. Dili ko pining magpahibaw ni Papa kay nahibaw kung may ubos gid siya nako. Kinahanglan nga magtigom matag sugod. Unsa man na to pagtigom? Nga pareho man tang nag-abang og apartment. Musuway ko kagyo sa kuyan. Ato daw mo puyo uban nila. Para wala tayo bangan. Unsa? Tiya, si Kayla day, uyab na ko. Kayla akong uyuan, si Tio Romeo o si Tia Carmen. Mayong hapon, Teo. Tia. May hapon sa diyan, iha. Mayo kay nagkahon-ahon na kausuroy din hitiyo. Abi na kog nalimot na kung kinsay ni gasto ni mo para ka mahuman og eskwela. Carmen, Digid ko malimutan na tiya, uy. Kamu na lang rubang akong pamilya. nga naman na ito nga naaman mo idang nga mga dagkong bag. Mau tay tuyo na ko, tiyo, ba nga muhangyo ang tami nga maki puyo lang una din sa inyo. Ha? Nga naman, may problema ba sa imong gipuyan? Gusto lang ang taming makasave, tiyo. Mabdos mo Kayla. Mabdos?
Unya, sigurado ka nga ikaw may amahan, ana. Tiya, dili sa... Ayaw ko tawag ang tiya. Kadili pa mo kasado sa akong pag-umangkon. Carmen, unsa ba? Sige dong. Anay lang una mo po yun. Way problema. Salamat kay tiyo. Pasensya na kay kantiya. Buotan man siya, pero medyo stricta lang gid. Kita man mo yung kinahanglan. Maong kita mo yung angay mo paubos. Huwag mo sabot. Sige lang. Ay kabala ka. Kung makatigom na ta, mamahawa na ta din eh. Angay lang Teo. Kay dili ko gustong mo abot sa punto nga dili ko makaagwanta. Makatubag ko si mong iyaan. Kayla, Recorded by Radio Mo TV. day. Dako naman ang imugtihan. Uy, trabaho ba ka? Mulive na ko sunod si Manadong. Mas maayo pa. Aron, makapahuway na lang ka. Ay, kapuya baya. Kita kayo og maayong trabaho. Pero ang uban diha, naglingkod-lingkod ra. Murag ako may kipadungog-dungog diti Carmen. Oh, ay. Um, Ay nagtagdas, Carmen, ha? Ipalapos na lang na spikas dunggan. O Teo, Madugay ko guli, ha? saan naman in taon na, oy Teo? Kanagabiin naman lang kang dugay mauli. Kailan ang warta ko? Para din nato ang akong gibuhat. Ayabot ba akong pailo pa, Carmen? Murag nag-away si Teo o si Tiya ni mo. Ada, pasangkin na sila eh. Ikaw, pakuway na diha, ha? Muli ako. Bye. O sige. Bye. Love you. Oh. Hello? Oh. Kayla, mudyotoy na pa ha? Amping. Oh. Ganun nag-text man ni si Teo ha. Bago pa kanin nilakaw. Padung nako diha. Can't wait to see you. I love you. Unsa ni? Narongsan siya? subscriber you are calling is busy at the moment. Dili siya motubag sa akong Please dawak. try your call later. Salbahis ka, Teo. Karoon na lang ka nagbinuang mabdos na ko. Mulayas ko. Bahala na gud si mahitabo. Sakto rin mo desisyon nga dali ka nila house. Kadali ka pwede mag-inusara, uy. Mga nakay na good ka. Salamat kayo sa mong pagpadayon ako, day, ha? May problema, day, uy. Andali, ipahimutan na tagtarong imong mga gamit. Okay na. Ready na ang mga sinina sa baby. Kayla, Oh. Tio Romeo, salamat taon kay okay na day ka. Kumusta naman ka? Gisultihan mi ni Tiyo, bayan sinitabo. wa na rason para mupuyo ko sa inyo, Tio. Naila ibabay si Tio. Mauwa ko magduha-duha o pahawa sa inyo. Wasag ko magkasabot ni Tiyo. Nganong nabuhat to niya ni mo. Pasensya kayo, ha? Today, ay kwartaw. Nga naman, Tio. Tabang na lang nanako ni mo. Human sa gibuhat ni Tiyo ni mo. Di lalim nga ikaw rang usa ang magbuhi sa bata. Salamat, Tio.
O niya nga kong number. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka og tabang. Day, nati problema. Unsa man? Dili pa ka makagawas din sa ospital kung dili ka makabayad. Dako imong bayranan kay CS manggod ka. Kinuo ko. Unsaon man ninako? Salamat gid kayo si mong tabang ha, tiyo. Nakauli gid taon mi. Uy, sa payan, oy. Sakto ra sa gyud nga ako mo'y imong gitawagan. Og, naaday ko'y hangyo. Pwede, dili lang ka magsaba ni Teo nga nagkita tag-usab. Og nga, nanganak na ko. Oh, di man sa mi magkaistorya kay wa naman ko dito magpuyo. Ha? Nga naman? Nagbuwag na mi ni Carmen. Kapila na nako siya sakpi nga nailaing laki. Ugwa na ko makagwanta. Maong nipahawa na ko. Pareho day taan ni Tio. Day, ginhira ba si Romeo ganina? Nagbilin og gatas sa mga diapers sa bata. Mao ba? O, wala lang kaniya pukawa kay ano makapahaway sad kuno ka. Oh. Hoy, Day. Wa ka rin gusto si Romeo nimo? Wa siguro, uy. Basin o concern na gid siya nako. Pero what if? Nakagusto di siya nimo. Unsaon man nimo? Sa tinuod lang, Day. Dihan ako nakita ni Tio Romeo nga concern gid kaayo. Nga angay gid unta ako makita ni Teo. Mas dili siya makaagwanta nga magtan-aw sa akong sitwasyon. Huh. Pero si Teo, bisag ka usawa gid mo kontak so kaganilayas ko. So, naay chance si Romeo if ever manguyab siya nimo? Tinuod ka. Dawaton ko nimo bisag dako na kog edad. Unsaon man na akong kaedad na ako pero magbinuang paghihapon. Ug way baruganan. Oh, salamat Kayla. Salamat sa paghatag nimo na kog higayon. Ug ayaw kabala ka. Panggaon ta ka kutob sa kung makaya. Salamat, Romeo. Ang kuno nako nga sa sinugdanan, wa ko'y na-feel nga love para ni Romeo. Pero sa dihang nakita nako kung unsa ko niya kapinangga o kamahal, hinay-hinay na kong na-in-love niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Kayla nga tagalawaan Dalisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nikaluhan Fallen for You. Ang mong kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga FD3 Purok 2 Tibal Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Len. Recorded by Radio Mo TV. Darlene, amin ni dada ni mo. Kinsa man ni siya, ma? Mauni ang bag-o ni mong amahan. Magminyo day ka, ma? Anak, dugay naming buwag ni papa ni mo. Maong angay lang ang magminyo og lain. Ayaw ka bala ka, Dailin. Kay panggaon ti ka sa magid sa matuod na kong anak. Salamat, dada. Ma, may eskwela na ko, ha? Sige anak. Ako ka na lang ihapin sa imo eskwelahan, Lin. Kaya naman ko'y atuon. Ayaw lang, dada, uy. May ikog tanim mo. Naunsam ni bata, uy. Ikog-ikog may noon. Pagdali diha, aron dili ka malate. Pahatod na lang ni dada ni mo sa iyang motor aron dili ka malate. Oo, ma. Maayo gani kay buotan na po ang ikaduhang bana ni mama. Len! Dada! Sakay na lang diri. Diin man ay kada. Ako ikipalit. Sakay na diri, aron dili ka mahago. Oda. Maayo kay ni Akalin. Nga naman day, ma? Na ako'y pakigsultihan ni mo, nak. Unsa man na, ma? Ugma ba? Mo larga kog Manila, ha? Nga naman, ma? Mo abroad ko, anak. O gamay na lang ang kuwang makompleto na ang akong papeles. Anya, kinsa man akong kauban din sa ato, ma? Nagsabot naman mi ni tita ni mo Ivana og ni tito ni Morik. Nga ato lang una ka sa ila. Kay lisod manggod kun anhi kas ato. Wa man kay kauban din he. Si dada di ay, ma? Magsigibe nagbiyahe-biyahe si dada ni mo. Maayo nang adto lang kas imong iyaan aron mamonitor ang imong mga lihok. Sige, ma. Kumusta naman ka sa mama, no? Nakalarga na ba ka siya sa kawas? Lin, Dada! kumusta naman ka? Okay naman da. Sakay na diri. Ayaw na lang da, uy. Dol-dol naman sa ilang tita. Sakay diri kay na ako'y irigalo nimo. Unsa man da? Sakay una diri lagi. Aron nga mahibaw ka. Unsa di mong irigalo na ko da? Palitan ti kag cellphone. Tinuod ka da? O lagi. Kay nakakwarta mang kuron. Thank you, da! Dada, ingon ka, imo kong palitan og cellphone. Ang anong kitama ko ni mo ning gamay nga kwarto? Lin, Ayoko kaksaboy ko! kaya na ko nagkagusto. Baboy! Oh, yata ka kung gusto. Dili ko! Tabang! Tabang! Doon ay nakadungog sa imong pagsigit.
Recorded by Radio Mo TV. Dahi, kalma lang. Ayaw na paghilak. Luwas ka na. Salamat sa iyong pagtabang na ko, tiha. Kay kunwa ka mo, tingaling galugusan ako sa kong ama-ama. Pero, anugon lang kay nakasibatang imong ama-ama. Ayaw na din yung isaba, tiha. Mauwaw ko, good. Kadugay gud mo nga nauli, Lin. Kuan, tita. Unsa man? Nagkuyog-kuyog kas imong uyab. Wa man, tita. Naala ko'y kibuhat nga project maong nadugay ko sa pagpauli. Pagtarong baya gyud ha. Kay mahibaw gani ko nga naguyab-uyab ka, imos-mos ta gyud ka. Tita, Oh, paglabihin eh. kadaghan ko ini, tita. Ayaw sa man mo reklamo ka? Dili tayo noon kapakanon may imo. Masig nagtuo ka nga na igihatag imong inahan para konsumo nimo. Way gihatag ang imong inahan, kay bago pa siya nakatrabaho dito sa gawas. Maong lihok, aron gidili ka na ako palayason din eh. Oo, tita. Lin! Lin! Oh, tita? O sa man mga plato din he? Nga nawa man ni mahugasi. Namilo pa magugos mga nilaphan, tita. Mga tarungan kapag yun! Kasakit sa kong nahugay mo kita paros, tita. Ayaw lagi pagya-iya, pinaidaghang mga trabahoon! Ikaw ba? Aray! Tita, sakto na! Sakit kayo ko buhok kayo mong gibira! Tita! Hoy! Hoy, Lin! Lin! Tita, Unsa man ka diha? Dili ka mo bangon? Dili ka mo eskwela? kapoy man akong lawas, tita. Mo absent ang sako. Ayaw kong artertihi, ha? Kung mo absent, hala absent. Pero kinahanglan kang mo bangon kay naidaghang trabahon. Bangon! Aron dili ka na ko yatakan diha! Bangon! Kapaiting akong kahimtang ko eh. Lami naman lang kayo ihikog. Eileen. Daryl, ikaw magad ay... Lin. Naunsa mo ka? Wa man. Ayaw paglimod. Dugay na ko nakabantay ni mo nga maghinukto ka. Matulala ka. Daryl, Pwede bang sultihan ko nimo kung unsa imong problema? Friend ba ito? Sige na. Sultihi ko kay andam kong maminaw. mauni na hitabo na ako, Daryl. Oh. Kaluoy ko nimo. Nganong di man nimo sultihan ang imong inahan? Basi niyag dili mo tuos, mama na ako, good. Kung ako siya sultihan. Lin, maayo gid nga imo siya paibawon. Nga gidaog-daog kas imong iyaan. Maunay gibuhat ni Tita Ivana nimo? O, ma. Kanon ako nisulti ni mo ini kay... Mili na gud maagwantang gibuhat ni tita, good. Nak, nakasweldo naman ko sa kong gitrabahoan. Magpadako kwarta nimo aron mangita kag imong kapuy-an, ha? Salamat, ma. Ay, salamat intaon. Kinakabalhin akong kapuyan. Mahilo na ning ako na. Anya,
wa na si madaog-daog na ako. Eileen, Daryl, kumusta naman ka? okay na ko. Nakabali na ko kapuyan. Oh, mayo noon. Nga na daay nga, concern man kayo ka na ko. Tawad kay love ka, Eileen. Pero, huwag ko magdali, ha? Magkahuwat ako kung kanasa kamalawin ako. Ang tinuod, love man sa tika, Daryl. Ha? Pero gusto na ko nga, makahuman na ako sa kong pag-eskwela. Ay, kabala ka, Lin. Makapaabot ako. Nga ako lang ang gusto nga kanunay ka na akong batayan. Salamat, Daryl. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand. It's never seemed to go. Nalipay ko kay nakakita ko og tawo nga makasabot na ako. Og sa pagpanglabay sa mga katuigan, akong gisugot si Daryl. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa mi sa among pag-eskwela. Og nagpadayong lig-on ang among relasyon. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga galang kaagi ni Len nga taga FD3 Purok 2 Tibal, Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regulahan. Stay with me. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangin. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da sa iyang kaagi ka doon? Magani sa kababay nga taga Suba Poblasyon Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maika. Recorded by Radio Mo TV. Day, gupuhan ni Joshua, uy. Huy, mura biya kagibayaw sa langit diha. Mansa man ka? Ilan na ka ni Joshua? Murag anak gyud day. In love na gid siguro ko niya. Oh, pues, sultihi siya. Ha? Nanawara ka? Ditalaw na sad ka. Sultihi siya sa imong feelings para niya. Kalain ka, ano? Kung ako may maguna nag-ingon niya, no? O niya, magpaabot ka nga siya may muon na. Abtan kag siyam-siyam, anak, day. Day. Day, dili na ta mga bata, uy. Manggo na. Ha? Nakagusto ka na ko? Oh, Joshua. Pero, igo ra kong nisulti nimo, ha? Dili buti pasabot nga. Nakagusto mo sa kunin mo, Micah. Tinuod? Sus, atik. Basi binuang ra ng imo. Hindi lagi. Madlok rin yung kumusulti kay ba sinog. Wala kay gusto na ko. Josh. Ug basi di ko nimo sugton, kumanguyab ko nimo.
Gisugot na tika. Oh, tinuod? Oo, Joshua. Kita na. Uyab na ta. Spasa, nagdali ka, girl. Sa'y dugayan. Ang hinoon, sad. Sa kadugay na nimong nakagusto niya, ano mo padugay-dugay pa man kada ba? Mao gani. Well, good luck sa inyong relasyon, Day. Nag, wamday duty ni Holy Week. Kuyog ta sa mo sa probinsya. Ha? Sa asa man? Sa Dabanog. Sa imong mga ginikanan? Oo. Ipaila-ila ka sa kong mama ug papa. Ma, pa, si Maika, akong uyab. Love, ako mga ginikanan. Maayong hapon, tita. Tito. Bless ko. Kaluyan ka sa Diyos. Pila man mo kaadlaw din hi Joshua. Wala ba mi ko nga budget sa imong amahan para ipakao ninyo? Love, napa kay extra niya? Para mo sa kabi, para ipuno og palito pagkaon din eh. Sige, love. Why problema? Kumusta mga din eh? Okay raman. Medyo mataha lang ko si mong mama. Ay, nga na ginas mama. Today, lakaw ko niyang gabi ha? Ha? Asa man ka? Magkita mi sa kong mga amigo. Napakaw na ka. Sabi kong maulit din eh. Ibilin ra ko nimo? Dinila sa ka. Para magkabanding po mo sa akong mga ginikanan ba? Ay, kabala ka. Di ako magdugay. Balik rin ko. Ay, dugay pa kaayo tong muuli. Aw ka na kung muuli. Nga naman, tita? Ay klaro kaayo. Lisuyop na sa to kauban si ang mga barkada ba? Ha? Naibisyo si Joshua, tita? Recorded by Radio Mo TV. Oo, Mika. Ang gono na ko. Tinudang isulti mama. Undangin na. Unsa man? Kaya ni mong undangon o dili? Mika, sorry. Nakasabot ako. Kung mauna, kung dili ni mo kayang biyaan ang imong bisyo, Joshua, magbuwag ta. Mika. Maayo ra pod, uy. Kay lisod na. Mamong paunya ka niya. Mao gani. Bahala og sakit day pero dili na ko kaya makigrelasyon og adik ko eh. Kung nisulti pa lang unta siya nako nga gusto siya mag-usab, tabangan ako siya. Pero dili siya gustong mag-usab. Mawala ko'y mahimuan na. Oh, Mika! day. Niya si Joshua. Manawag lang ko balik ni mo ha. Bye. Ngano ni Aka? Gusto na akong mag-usap. May kapasaylo ako. Buhato na kong tanan. Di na ka mawag balik na ko. Kung sigurado nagkit ka. Sige. Dawaton ti kagbalik. Basta isaad na ako nga dili na yung kamubalik ka ng bisyo ha. Oo. Isaan ako, Mika. Dili ug dili na kumusap. Ikaw na kitang pinakabuotan og masinabtanon akong amiga. Gusto lang kumuhatag niya og second chance, day. Hinoon, sad. At least, wakay pagmahay, diba? O gunta, dili lang ginin ako mahaya ng akong desisyon, day.
Babe, tako kayo problema. Unsa man na? Wala ko ikaabang sa apartment. Wala mo ko trabaho. Unsa? Ay, muli na lang siguro sa probinsya na. Ayaw. Kay kung mobalik ka dito, patintal na po niya kasbisyo. Ano sa umay na ako? Dini na lang ka po yung uban ako. Ako'y bahala ni mo. Inood ka? Oo. Ako'y bahala ni mo samtang wa pa kay trabaho. Salamat, Mika. Babe, pwede kong mangayog pabor ni mo? Unsa man na? Kuan ba? Ngayon ko para plite kay mga play kog ma. Sige, way problema. Andam ko mo suporta ni mo, ana. Hoy, naunsa man ka, girl? Wala mo kay plano mo pahuway? Ako lang nagihumanta na akong trabahoon, girl. O, syempre, mo-overtime sad ko para maka-extra-extra pa. Extra? Para ibuhi ni mo ni Joshua? Ayaw pagsulti, anak, day. Pila ka buwan nang ngawi trabaho si Joshua. O niya, sige lang kaghatag niya kwarta. Saro naman sad. Sa kadaghan niya og gi-applyan, wa gid siya madawat. Kana ako nang apply siya tinuod ha. Day. Walay gumdawat. Ano bang murag disumpyado magay ka? Dili mo ko diskumpiyado. Nangutana raman gud ko. Nang tana ba ka? Bisag klaro na king tubag. Kung nalawat pa ko, nagtrabaho na unta karon. Pagdugo gud. Joshua. Naiubos kay ko sa kibuhat ni Joshua. Ginganlan ko di ang buko. Mura ba kong laing taon na niya? O niya init kayo siya go-permin ako. Wala ko makailan ni Joshua. Lahi na kayo siya sa Joshua nga akong nainlavan sa una. Uwa ka siya musuyop og balik, day? Ha? Ngano na kaingon makaana? Ay, ingon anak mo gud mga magbisugod. Pero, dili mo sa ta sigurado, ana. Pero ang ako lang, panidi lang. Lawom na ang gabi eh. Pero pagyapon mauli si Joshua. Asa naman ka ni siya? Kinsa man eh? Hello? Maika, papa ni Joshua. Tito? Ngano? Unsay problema? Niya si Joshua sa probinsya. Napreso. Unsa? Ako siyang naon, Tito. Unsa may nahitabo ni mo? Ngano na priso man ka? Sa ilo ako, Mika. Sultihi lagi kog unsay nahitabo. Nasakpan siya nga namaligya o ginadili nga drugas kauban si Uyap. Uyap. Wa pa ka makontento sa imong bisyo na mabahi pa gyud ka? Mika, sa ilo ako. Dili na, Joshua. Dili na ti kakayang pasayloon. Sobra na nimo pagpasakit na ako. Mao nga magkalimtanay na ta. Mika. Yes. Nahibaw ko nga in love kaayo ko ni Joshua. Pero bisan og ako may nakigbuwag niya, wa ko'y pagmahay. Kay gihatag na ko ang tanan. Pero iya lang yung giusikan. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
by Radio Mo TV. Mo kito mga higalan kaagi ni Maika nga taga Suba, Poblacion, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga regulaan ng iwan. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu. Pagpamina sa kaawi. RMN Drama presents Handumanan sa kaawi. Ano pa daw sa yung kaagi ka doon? Mau kinig sa kababay nga taga Negros Oriental. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga, malu. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mularga ka sa Cebu, Malo? O, Don. Mag-usa ka dito sa Cebu. Gichatan man ko sa ko amiga nga nagkinahanglan ko ng tindera ang iyang gitrabahoan nga butika. Unya, mo trabaho ka? Di naman ko maglisod anong trabaho agod kay nakatrabaho na ba ako butika sa daga pa ko. Unya, di lang di ka manalbaho, day. Lisod kaayo Don, uy. Kuwang kayo ang imong kita sa pag-drive og motor. Maong kinahanglan gid nga mo trabaho ko. Kinahanglan nga mo abag gid ko nimo. Unya, ang atong anak. Ay, di naman na problema sa Angel good kay dako naman na. 10 anyos na baya na. Baong ayaw na lang kong pugni doon. Kay para rani sa tong kaayuhan ang akong gibuhat. Onya, nak. Adto na ko, ha? Imo di kong biyaan, ma. Ayaw na paghilakod. Manawag ra ko permini mo. Ayaw lang paglakaw, ma. Kay mingawan man ko nimo. Mingawan man sa kunimo, anak. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton aron makatabang ko sa imong pag-eskwela. Pag-amping dito, ha, day? O, Dong. O gamo sa dinhi pag-amping mo. O, day. Si Angel, ha? Ayaw kalimot sa oras nga imo siyang ihatod kuha sa eskwelahan. Ako rin bahala, day. Ma, amping. Amping sad, anak. O ayaw pabadlong ni Papa nimo, ha? Oh, ma. Abi na ko, dili ka mo anhig sa buday. Na, dili mahimo, day, uy. Kay lisod na kyud ang among kahimtang dito sa amo, day. Kuwang kayo ang kita ni Dondon. Mauligi, uy. Unsaon, mahal na biya kayo mga palitunon ron. Mao kyud. Unya, kano sa man ta magsugod og trabaho, day? Og ma, day, mahimo na ka mo sugod og trabaho. Nahibaw naman to sa ma'am nga na ako ipasod og trabaho. Unya, asa man ta mo... Ako, asa mo ko istar, day? Nara may gipapuyan ang atong amo, good. Pero maulagi, magpliti ka og 20 sa motor paingon sa tumpuyan. Okay ra na, uy. Ayaw ka bala ka sa day kay dili mo sa kaayo kapoy ng trabaho, ah. Dili man kayo daghan ang mga customers din, Maayo hinuon. Unya, ang nakaayo pagyud, do na kay day off ka sa usa ka semana. Unya, sinima na pagid ang sweldo. Kanindot ko, day. Mulang. Paabutan lang ko kadiyot ha, kay hapit naman ko mo out. Dungan rata paingon sa tumpuyan.
Sige, day. Salamat in taon kay nakasuotin kong trabaho. Inigsweldo na ako. Pagpadadahin ko sa amo. Kumusta man mo diha, Dong? Okay na, day. Ikaw, kumusta man ka? Nagsugod na kong trabaho, Dong. Magpadara ko ni mo kwarta kay sinema naman ang among sweldo. Oh, maayo hinoon, day. Ah, sige, Dong, ha? Nanawag na ko ni mo kay break pa man namo, good. Oh, sige, day. Amping, ha? I love you. I love you, Dong. Na all, like I love you. Recorded by Radio Mo TV. Ikaw mong guday na, Didet. Kuyawa na ako ni mo, uy. Abi mo na ko kinsa na sa kong luyo. Ako yung tao ni Day. Mayos ka, Day, no? Kaya magsige kag monitors inyo. Ay, day, uy. Kay in town. Layo, ba na ako akong pamilya, day. Ang atong mahimo ini, tawag-tawag ra kita kung makabakante ta. Maog yun. Unari kog uli ni mo niya, ha? Kay 7 p.m. pa man ko mo out nga. 8 p.m. man ka. Okay ra, day. Salamat kay out na kinako. Makarelax na ko. Uy. Wa may motor nga ni Aki. Lakaw na lang ko eh. Miss, sakay ka? Imbis maglakaw ko, naanahin o yung motor. Sakay ka, miss? Sakay ko, Miko. Alimi ka, be, kay... Suluban ka aning helmet, be. Ay, di lang ko mag-helmet, Migo, eh. Kay wabit tayo manakop, kay sudlunon man ang imong hatdan ako. Sige lang, miss. Pag-helmet lang yun kay... Para ba nasa yung safety ba? Okay, naka-helmet na ka. Okay, sakay na. Dali. Humot nag-helmet daw, Hana. Humot sad kayo siya na. Asa man tamig ka? Detsyo lang, Migo. Paingon tas babaw. Okay. Lugar lang ko, Miko. Okay, miga. Okay. Kadiyot sa Migo, ha, kay manaog sa ko. May problema. Taga din ka, miga? Dili, uy. Taga Negros ko. Aw. Bayad, Migo, oh. Salamat. Ay, kadiyot sa... Ha? Nga naman. Kuha nga na akong bayad. 20 naman ang mong plate din, eh. Sakto ra mo gud ni. Lihog kog type sa imong number dire mi gabi sa imong cellphone. Ha? Sa imong cellphone? Oo. Nga naman. Kay ako lang kang sukion ba para inig-out nimo. Makasakay dayon ka. Sige na, di bitaw ko daotang tao bitaw. Oh, sige na lang, good. Ambil ang imong cellphone, Bi, kay akong itype pang akong number. Ay, salamat. Nakarelax na yung taon ko. Kitsa man nanawag na ko. Hello? Hi, kumusta? Kinsa ni? Oh, daliang nalimot ah. Wa bitaw ko makailan ni mo? Wa ba ma-register ang imong number dali sa akong cellphone? Ay, ako rin katubang driver sa motor nga mong gisakyan. Aw, ikaw di ay ni? Nga na nawag man kami ko. Gusto ko may bawa sa imong pangan. Di diretso biya ka og lakaw gani ha. Kumani mo og type sa imong number. Ang saon, nagdali manggug ko. Malo, tawagan lang kong Malo. Malo. Ako sad si Ray. Okay na nimo nga mag-istoryahan na ita? Dili ko makasamok nimo. Okay raman. Opo man sa kudo ka ah. Unsa may imong gustong mahibawaan ako? Iksab. Hala, dili ka motuo sa akong gisulti nga minyo ko ug may usa ka anak. Di kay ko mutuo nga minyo ka. Idaga mo kay katanaw na. Sus, pananaw ra na nimo oy. Sige na oy, matuog na ko ha kay manglaba pa kog sayo ugma. Mo duty pa baya ko. Sige malo.
At nga nang tika ugma ha, inig-out nimo. Okay. Malo, sakay na. Dali na. Uy, hala. Ni aman lagi ka. Ganihara ka? Magkuhay pa eh. Namang ko'y gihatod nga pasahero diya sa unahan. Nidiritso na lang ko din kay hapit naman alas 8 sad. Dali na. Ano na yung pagkaod ha kay ako na kang ihatod sa inyong gipuyan. Nagtuo ba gyud kog imo kong ihatod sa akong gipuy-an? Nakigpangaon ka naman hinuon ako. Na-feel mong good na ako nga gigutom ka. Maong nakigpangaon na lang ko nimo. Ngano bang buutan man ka nako? Walang. Gaan na akong buot nimo ba? Maong nagigsuod ko nimo. Mao ba? Kano sa day ang imong day off? Ogma, day off na ako. Thursday man. Okay kayo. Manuroy ta. Asa man sa tamanuroy? Mangita tag lugar nga priskong hangin. Aron sad ba makarelax ka ba? Di kay pulos na lang ka trabaho ba? Ay, mao lagi eh. Kapoy sa biya puro trabaho no. Mao ganing isuroy ta ka aron ma-relax ka. Ugma ha, manuroy ta. Wow! Indot tago din ni Ray. Presko pagit kayong hangin, oh. Di ba? Nindot kesa. Lagi, no. Ay, kanindot sa akong pamati. Nindot yun. Okay. Dali. Mangita tag kalingkuran na to. Bawa man sa datong problema ining dapita, we. Mao yun. Ngano day nga imo man kong gisoray din, Ray. Gusto lang ko nga ma-relax ka gamay. Kaya naibawang ko nga, gikapoy kasi ang trabaho. O garon sad ba nga, magsulti-sulti ta, o masultisan na ako dyan mo ang akong gibati. Oh, Ray. I love you, Malo. Ray, ngano bang nanguyabang ka na ako nga minyo man ko? Kung saan na ako nga, ikaw man ang gipitik sa akong kasing-kasing. Ray. Naibaw ko nga may pagtanaw sa kanako. Imo lang gipugnan. Oh. Tawra ta Malo. Ugwa ta may baw kung kano sa takutubin kalibutan na. Mga tagig kalipay ng mong kaugalingo. Ayaw pog imong gipati. Uy, ugak sa ba? Basig na yung makakita na to. Mamaya ta din eh. Mangita tagdapit nga kita lang doha. Wala. Happy? Nakasa ako sa kumbana. Parehas na. Nakasasag ko sa akong asawa. Unsa? Minyo day ka? O Malo, ninyo ko. Ug may duha ka anak. Kiduo ko. Nakiglambigit ko og taong minyo. Naunsa ka? Nangupaw magog ka. Doon ay nakahasol ni mo? Dalabi, online sa kumukton. I love you, love. Oh, naunsa ba ka? Ngilak magog ka. Pila na kayo nga may nahitabo na to, Ray. Nakonsensya ako sa kong ibuhat. Pero dili ko makahimo sa pagpian nimo. Kinadutlan ako nimo. Magpangitan ako sa mong pagbangka na ako. Parehas tagipati, Malo. Di na sa ko makahimo sa pagbiya ni mo kay mingahon kay ko ni mo. Pero dili di maayo. Kay pulos na may pamilya, Ray. Di lang nato pasagdan ng atong pamilya. O di sad ta magbuwag. Mag-amping lang dito nga
Di ta nila mahibawaan. Masakit ang umibig. Nahibaw ko nga dakong sayop ang among gibuhat ni Ray. Unsaon man nga, parehas maming may kugma sa usag-usa. Karon, nagpabilin pang tinago-tago ang among relasyon. O wa mi mahibaw kung unsay among sangkuan sa umaabot. Dinhi na lang kutob, o dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka ng mga igalang kaagi ni Malu nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan nakaw na pag-ibig. Gibahatan na doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa pusong tuliran. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mar. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Miss You, Babe. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa propensya sa Cebu. Ang atong tatampo nagdasen ka, Mar. Recorded by Radio Mo TV. Maayo hinuon kay may trabaho na ka. Nalipay sa bita ko mga may trabaho na ko. Aron, makatabang ko sa tong kalisod. Ya, Saman, kaya rin mo mong trabaho? Kaya na ba eh? Agwantal sabay. Kay, ang uban biro, ubi trabaho. Mao. Mao gina bay. Bay, mapit sa ta desunahan. Mas nakas ta, kay gutuman ako eh. May pa. Sige, order mo bay kay ako'y bayad. Yatis ra. Nga naman, nanay kay kwarta. Wa pa ba eh? Wa pa ba ko sweldo? Na. Nya, sorry pag libre na mo nga umakay kwarta. Pahuwamalan sa ko ninyo, bay. Ako lang ilisan kung makasweldo na ko. Iyay ka. Muli kitangatan ni Ron. Kami nalay bayad, oy. Oo. Sige, order na mo. Kung unsay, ganahan yung kanon. Kuya ba tayo? Ayo! Oh. Napalit akong shampoo. Kakuha pa niya. Ano? Bay. Bay, Mar, no sa makaoy.
Sa mga ni kaging magukad diha nga. Nagtutok ka lang ni palit. Wa ba eh? Nung sam ko? Bisag di ako sa bahay. Nagsige magyapog ko na una itong babae nga. Ako nakita ganina. Kinsam ka to siya, no? Aw, si Mia man to bay. Mia? O bay, si Mia to. Ay, naram ko to puyo sa tong silingan. Mo ba bay? Nga naman, kusnadan mo? Ganahan ko niya bay? Aw, pangitag pagi ngay mo sang may laila. Salamat eh. Hi, Mia. Hala, nakailalagi ka na ako. Oo, nagkita na magod ta. Diin man? Dini, katong nakikipalit. Mao ba? Ako day si Mar. Pwede makig-friend mo? Okay ra. I love you, Mia. Mar, Mano'y tinuod, Mia. Na love at first sight ko nimo. May chance ka go, Mia. hatagi lang sa ko gigayon sa pagunahon na, Mar. Yatis ra, nagkapanguyab ko ka ni Mia. O, bay. Pero mao lagi, wapa ko niya sugta. Uy, ay lagunungi ba eh. Sugto na lagi ka na niya. Mia, kumusta naman itong ang ingon ni mo? Koan, Mar. Wapa gini ka maluoy na ko. Naluoy man. Oo nga sa to pa. Imo gisugot. Imo na kong gisugot, ha? Oh, Mar. Uyab na ta. Salamat kayo, Mia. Nga iborg yung gisugot o gidawat ni mga kong gugma. Salamat kayo. Congrats, bay. Nagkauyab ko mo ni Mia na. Oh, manda. Salamat, bay. Lipay sabit ako ko, bay. Nga iya naging kong gisugot. Ay, good luck sa inyong relasyon, bay. Mia, naunsa mo ka? Nga nung naghilak mo ka? Wala ko'y kapuyan, Mar. Ha? Nga naman. Gipapahawa na ko sa mong gipuyan. Unsa? Unya, dili mo kong ganahang mo puyo sa amo. Mar, tabangi ko, bi. Doon lang ka sa amo, payo. Tinood ka, Mar? Lagi. Doon lang sa amo, payo. Unya, ang imong mga ginikanan. Basig di sila ganahan nga ito kumupuyo sa inyo. Musugot na lagi ito sila. Mga buutan mo na ako mga ginikanan. Imo din ning uyab, Mar. O, ma. O, mao lagi, wa siya kapuyan, ma. Maong, anilang una siya sa ato, ma. Way problema na. Sige, anhin na lang na siya sa ato. Salamat, eh. Mia, naunsa mo ka? Nga nung naghilak mo ka? Nag-away mi si maghod ka babae. Unsa? Di ko ganahan aning uyab, kuya, uy. Inday. Papawaan na din ni kuya, uy. Talo nagsamok din ni. Mar, kinahanglan ka mao kang mupili. Kung kinsa imong palabihon, ang imo bang uyab o ang imong manghod? Imo na kung papahawaon din sa inyo? Ako lang kay ilikay sa samok. Kaya usa akong mugod. Di man mo makasinabot sa akong manghod. Unya, asa naman ang kupuyuin ni? Pauli lang una sa inyo, ha? Kay muapas ra ko. Aron mga tubang sa mga ginikanan. Ha? Kung makatigom na ko, magminyo ta. Maong pauli lang una sa inyo.
Apa, sabay ako ha. Mo lagi. Andamang mo magamit kay ako kang ipasakay paingon sa inyo. Ato na ko ha. Sige. Apa, sabi ako siguro, Mar, ha? Lagi. Ako na isa ni mo. Mingaon ko di mo, Mar. Sige lang. Magtaw ka na lang unya ta. Ato na ko. Bye-bye. Bye-bye. Karong mga orasan na nagituros miya sa ilang dapit. Kanindot sa akong paminaw nga gikisa niya nga akong agtang. Imingaw na hinong ko kalit niya na. Mia. Kumusta naman ka diha? Okay naman. Mayo hinon. Kano sa makamari sa amo? Kung makatigom na ko, muwan ako sa inyo. Sige. Magpaabot ka mo ha. I love you, Mia. I love you too, Mar. Dalian ni dagan sa panahon Walo na maday kabuwan ang nakalabay. Sukad nga ni pauli si Mia sa ila. Maglisod yung kong adto inida sa ilaha kay unsaon. Pero may magod kong mag-overtime. Bye, Mar. Bye. Bye. Kining... Nakoy balita ni mo ba? Ilakalain, ha? Unsa man na, bay? Ako mo nakita si Mia nga may kaubang lalaki. Unsa? Omar, tinurag isulti si mo amigo. O kinsa mo na itong lakihang imong kuyog? Akong uyab. Unsa? Makigbuwag na ko ni mo, Mar. Kaya may bago na kong uyab. Og mabdos na sad ko. Dili. Mia, nganong imo man nagibuhat na ako? Pasaylo ako, Mar. Unsaon, manggod. Pag-uli na ko din sa amo. Ay, nanguyab man ako. O niya, nakagusto sa ko niya. Hangtod nga, namabdos ko. Ginoo ko. Pasaylo lang ko, Mar. Dili lagi tingali na para sa usag-usa. Mia. Pangita na lang og babae nga para kiti mo. Kasakit ang gibuhat mo na ako, Mia. Sakit kayo ni. I never expected for this to happen. Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagpangitaglain si Mia ngiyang gipuli na ko. Sa pagkakaroon, gisakitan paghihapon ko sa iyang gibuhat na ko. O kung kinsa mo tong ganahan nga makig-friend ako, mao din akong Facebook account. At Alimar. Dinin lang kutob. O daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kadumang hikalang kaagi ni Mar nga nagpuyo sa probensya sa Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulhan, I Miss You, Bay. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusab mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor,
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.